Huwag sanang mangyari, matukso ako ng sandali. Ako si Nardo, ginaingon, mahal kong akong pamilya. Bisan unsa pa'y may tabo, dili ko ikatugot nga maguba ang among kamalipayon. Mauning nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Hapon na. Sakto na ron nga, iato og merkado. Palit lang ko sa kakilo nga isda. Nya magutan ko para makahigop pirong gabi og init na sabaw. Mona, kadiyot lang. Uy, si Melba man ang natawag na ako. Ang babae nga daw ay gusto ni Nardo nga kumpana. Niya siya paingon ako. Sakit tuyo ani ay. Asa ka? Merkado ka? Oh, palit og sudanon karong gabi eh. Makigsulti lang ang taon ni mo kadiyot. Oh, sige. Ang sa matang panagsultihan, ha? Ay, dako na ng inyong anak, no? Wa palagi ka mo magto sa panik. Wa pa itukot sa Ginoo. Wa ba may magkontrol, pero okay ra sad oy. Kung usaray among anak. Dili pa man sad na dako ang among anak, tulo ka tuig pa man sad na. Tagsara tingaling mo charger ni mo si Nardo. Ako pa'y naasawang Nardo. Kada adlaw kina siya mo charger na ako. Kay magpahumot bang kito premise ako, Nya sa may buti ipasabot. Ah? Ha? Wa ko jirjira sa kumbana kay baho ko. Sultihan ta lang ka ha. Halos kada oras nagpahumot ko ug humot kay ning ako. Wa pa lang gid matiming nga mamabdos ko. Nya na ka oy, wa man kay ayo ikastorya. Adto ko og merkado. Hangtod karon na. Nagpabiling pagid gihapon ang dako na kong kumpakang Nardo. O buhaton ko gyud ang tanan nga magkarelasyon mi. Bahala na unsay tangatan. Ingon na nang gisulti ni Milba? Oo. Wa ko no ko mamabdos og balik kay basin ko og tagsara ko nimo gijirjer kay baho ko no ko. Unsa ng tao ni babayhan eh? Ay nalang na sagtag doy, ay tubay. Nayabag ng tingaling ng bayhana. Nayabag na siya, kay dako man kay na siya gusto nimo. Minyo naman taong ka, uy, wag na siya manguyab og lain. Mapulaan na sa madugay oy. Kay bawo ka dong, nabala ka baya o. Nabala ka man sa usa. Basi mo apot ang higayon nga imo siyang patulan. Sakyan nimo kay ako baya siya gugman nimo. Day, kanang di may tabo. Kung gisakyan ko pa na siya kaniadto ra, sagdi lang. Kung makita niya na bayhana. Pakauwawang gina ko nagsulti ba? Babae siyang buhat, niya makagusto siya lalaki nga doon na ni asawa. Mo ni klase sa mga babae nga way ayo. Kung maminyo, dili kabilin og bay. Yabag ng tao sa Milba ay porbida. Ako nga dako kay ko gusto niya, wag ko niya sugtaan. Hagin siya nimo nga, minyo naman ka. Manang nagkikita gid ko nimo bay. Aron nang yuon ka ba? Nga ipadayon ang pagpanguyab ang Milba bay. Aron kauyab mo, di na siya magsigig chancing ako. Kapoy yan, bihano eh. Kapoy bitaw. Kaya lang. Karong bi, sa ko pamisita na niya. Kana. Ako kay ko gusto ni Milba. Sugto na ko na niya. Wala kang storya, Bernards. Kasal na yun! Kana! Sige bay, buhatang tanan nga magkauyab gid mo. Kay nabalaka ko. Wala kang unsa. Nga mutukar ning kabuang ko. Masakyan ako na siya. Kung majidiran pa na ako na, dili oras. Hoy, ayaw na. Dako sa akin. Mao lagi. Isawa na ka. Kaduha, Luis Milba. Mao. Dako ros kini imo ha. Mao. Puro nagtuhod sa bata na ka. Mao. Bungkag yung iyahan ng maigwa ng imo ha ba? Busa ayaw ha. Ayaw taon, maluoy ka Milba taon. Bay Manuel. Nayabag ka dagkit Milba. Magsige ka maghandom nga magkauyab mo anang Nardo nga minyo naman na. Asa gutaw nimo gibutang imong utok. Uy, tarong pa ka ng pangisip nimo ha? Ay, nakasulti lang ka, anak ma. Kay di mo ko ikaw ang nabutang sa kong dapit. Naigugma ko ni Nardo, ma. Naigugma ko niya, sukat pa ka ni Ato. Ay, pag binogo, oy! Kalimti ng tawhana, ha? Patya ng hanggaw mong kanang gipati ni mo diha. Ako kani maglagot ni mo, gapusot naman ka. Bilang buo na kasi mo kwarto. Ma! Tiguwag ka na, ha? Og nasayod ka na kung unsay ngilad nga buhat og unsay nindot. Ayo. Unsa ka man? Anay na nga katahuran ay. Ba? Nakailam ko stingog aron, si Manuel Manon. Ang lalaki nga mo ay matuod ka na higugman nimo, kay gisigihan na nimo bastid. Da, sana si Tuyo anin iya. Ang unsa pa, mamisitag magpakiluoy na sadna, ngay mo sugton. Busa ka na may uyabao. May kay dako na, ay dako. May kay buutan na, sugdan na siya, Milba. Ba? Unsa kuno, ma? Ba, oy ba? Bilba ba, di ba? Dumog lagi siya. Ngano? Ay, Dong! Dong! Nag. Ay, may nga biisan nimo diha. Well, Oh. di aras Milba. Naas Milba dire.
Ay, manaog ni Ron, kay padayunon ka. Sige, Hoy, padayon na tos Manuel ha. Sugta siya, sugta yun. Para magminyo ka na. Sugta, ato lakaw. Bahala. Cute hinuon ko. Wa ko'y gusto ng Manuel. Wa dyan ko'y gana niya bisag gamay. Oh, Mao na. Katapusan ko na lang ning atubang ni mo, Manuel. Kung mabalik pa gani ka, uy, wa na yung melbang mo atubang ni mo eh. Kapilam kag ipanganak Kausa? isip kagbalik. Kausa. Naaram na na. Kausa ram na kag ipanganak. Busa, kausa ra sad unta ta balibari. Kapoy sig balik-balik og bastard nimo uy. ikaw, usor ba sa pag-anak mo? Kadaggan naman ko ni mo blibari taon. Unsa ka? Niya si Nardo. Ano ni sige man siya pag pamugos ka. May relasyon man mo, ha? Sige kang pamugos niya. Ano ba niya, ha? Oh, Manuel. Unsa? Mga pa kadlang largas muna silang probinsya atong usang adlaw. Si Milba sad magsigig duol na ko kung maglakaw na ko pauli sa amo. Pida sa naman yan, Di ba man unta siya nga may asawa ka na? Sige lang po siya pamugos aron magkarelasyon mo. Mo na yung kabalakan Sa boy. bayhana, Kay karon na ba nga wala kong kasawa, lambi kay Jerjer eh. Gimingaw ko. Mingaw ko sa kasawa. Ya, basig batintal kong Milba ba. Na. Doon na ba'y usa ka adlaw na nga miduol siya nako unya humot kay siya. Ya. Yan nipis kay sininaw yung gisulob. Wa pa gibra. Utog dayo. Utog kay yung boobs. Sus. Lakra ko tanan gud. Orma eh. Bida. Ani na lang, Ingon ani na lang ang buhata. Unsa man na pa? Pirahin na ka usa. Igo na sa mga bungkag mo ginaba. Ay, doon lang ko sa amo. Wa man nga akong asawa. Sige na lang tag-overtime sa trabaho ni. Ay, tukar sa akong gana sa sex na. Ningaw gi ko sa akong asawa eh. Paala na agontahon na lang ako ni. Embuli naman sa tusunod adlaw akong asawa. Naido, kadiyat lang. Oh, uy, si Milba na. Siya nagtawag na ko sa unahan. Day Milba, ayaw taon patintala day. Wala ba taon na akong asawa day? Giganahan na makarun mo sex day. Ano sa man, gusto ka nga, may tabo na tong duha. Bisan wa tay relasyon, ha? Oo, Naido. Oh. Nakagusto ko ni mo. Busa, bahala na lang eh. Tana sa amin na. Ako ramang usaran sa pay. Tana dayon na rito. Gawas na ito. Nindot mo ka. Bahala na niya eh. Nagpupot ka. Ang inunasan flower di ako nagkali. Nagkali. Gimingaw di ko ani. Gimingaw ko ani. Gimingaw ko di ko. Ay. Virgin ba di ka di? Virgin ba di ka di? Sa ako pa rin, una rin eh. Sabot akong gana na. Dali. Ay ka. Dali na. Kuno talaga na. Dali. Time out. Ayaw sa. Imo na tanan. Ako ni. Katama ka lang imo. Utaas ko. Dali na. Sige, Kuno sige talaga na. na. Dami ka na. Sige. Ay! Nay ko. Sakit lagi. At pusa na eh. At pusa. Gara kita ka. Tawag gusto ni mo, di ba? Pwedeng luya gini Milboy nga kung gimalmal og maayo. Ta, naglisod gid siya og barog human sa nitabo. Gusto siya nga magkarelasyon ni. Nga himuon ako siyang kabit. Apan wa gid ko musugot. Pag-abot sa ko asawa, wa na gid ko mutagad pa niya. Bago tumakasama ang kaagi ni Nardo, dinining tulumanon. What's the style? Wa nagyuntak na i-style.